Patay ang usa ka 71 anyos nga amahan samtang samdan sa ulo ang iyang asawa human gitigbas sa ila mismong anak sa ilang balay sa Barangay Inayangan, Davao City. Ang insidente dili matud pa unang higayon nga pisikal nga nanakit ang sospek sa iyang mga ginikanan. Nakaalerto si Argil Relator. Sa magtinigbasan sa Tangkugo ug tuong Abaga, ang nitapos sa kinabuhi sa 71 years old nga amahan. Ang sospek, ang mismong 33 anyos nga lalaking anak ni ini. Nahitabo ang krimen sa ila mismong balay sa Purok 2 New Masbate, Barangay Inayangan, sa Kalinan District, Davao City, alas 7 Biyernes sa buntag. Dinhimatod pa sa likod mismo sa ilahang balay na hitabo ang krimen. Atong higayuna, nagbugha matud pa og kahoy ang amahan nga biktima. Gani, makita pa dinhi ang mga kahoy nga binugha sa biktima. Dihang kalit lamang siya nga gitigbas sa iyang mismong anak gamit ang lagaraw. Wala pa na kontento ang sospek. Sanglit human pagtigbas sa iyang amahan. Gisunod niya pagtigbas ang iyang inahan sa ulo. Gilayong misibat ang sospek. Nakabantay na lang matud pa ang silingan. Dihang mitsabaw na ang kinamanghurang anak sa mga biktima. Giana man importahan dire. Giana daw na siyang kuya, gituklod. Nakasarado din. Oh, nakasarado man na kay gitupan man na siyang nanay dire. Para dili makasulod. Oh, para dili makasulod. Kawat-kawat man gyud og lagaraw ang ulo dire oh. Samad jud dire. Parayon pang ginatambalan karon sa Southern Philippines Medical Center ang samdang inahan. Nadakpan ang sospek alas 10 sa buntag sa pikasityo na dihang na corner sa mga otoridad. Ang kaning anak ma'am, gina-advisean sa ginikanan nga mangita og trabaho nga mo'y gikasako sa maong anak ma'am dito sa ihang ginikanan. Sumala sa opisyal sa barangay, daan na nga dunay bikil ang anak sa iyang mga ginikanan sukad miuli kini sa miaging tuig gikan sa Manila kay aligasyong nalambigit na matud pa sa illegal nga binuhatan. Magsigil aglaag, mangitag inom sa barkada, pag uli kaon ana natuman nasukan sa ginikanan. Makapilang higayon na matud pa nga pisikal nga napasakitan sa sospek ang iyang ginikanan. Busa, gidala na matud pa sa barangay. Ngadto sa Institute of Psychiatry and Behavioral Medicine sa SPMC ang sospek. Iimbestigar siya, maayo ang pagpangutana. Nganong sukusi siyang papa, ingon naman siya, tiwasan panako na, naanak pa man. Niadtong Nobyembre, dihang ulahing mi-report matud pa sa barangay ang amahang biktima. Sanglit isug na matud pa og tinan-awan kaniya ang iyang anak nga sospek. Ang pagkabalo ginako ana sa kuang step brother magud nag-ingon po si tatay nga nagbisyo gid siya. So katong time nga gibiyaan siya asawa dito sa Manila. Sumotong hinungdan nga murag na depresya ba. Kasong parricide o frustrated parricide ang gipasaka batok sa sospek nga midumili na sa paghatag og pahayag. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.